Mga igsuon, mao din ni ang burial day sa akong mother-in-law. 6:30 pa lang ng umaga na delivered na ang among gipakiter nga pack lunch. Nag-order na daimig pack lunch para lis haso, lis stress. Di na kay mi mahago ilabi na bukid ang maong dapit kung asa si nanay gihaya. Gipili na ko ang chicken fili ug humba. Thank you, Les Samari Catering Services sa iyong maanindot nga pagkaon, maanindot nga serbisyo. Salamat gayud. Tungod kay nagangaanan gayud kami. Salamat usab sa tanang nitabang, gikan sa kaliwat ni nanay pag umangkon taman sa apo nga nihatag sa ilang mga hinabang gagmay ug dako sa mga kusog nga ilang gipakita nga makatabang. Salamat gayud niyong tanan, ang Ginoo na gayon magabalos. Salamat usab sa Neko nga dinasa si Mr. nagtrabaho sa inyong tanang mga hinabang, gikan sa cash, flowers, sa mga sakyanan ngayong gipagamit, nga di mga paghangyo usab namo kung doon nami ipakarga. Salamat kayod sa Neko. Tinuod gayod nga hayag kalamdag kamo. Salamat usab sa akong sister-in-law nga di naghatag sa iyang suporta sama sa kusog, nga diin mapagaan nga igod na lang mimukaon kay siya ang magdigamo diya sa kusina. Salamat gayod Ate Mayen. Salamat sa imong pagmahal ug pagpangga usab kanako isip imong igsuon. Salamat sa Dios nining mong adlaw nga gitagaan usab kamig maayong panahon, malinawon ug hapsay nga among gihatod si nanay sa sementeryo. Daghan jud kaayong salamat Ginoo. Isip kita nga tawo nga naa pa sa kalibutan, wala gyud tay mahimo no, kay kitang tanan mamatay man gyud ta. Ang ato lang paningkamutan matag usa nga magtigom gyud tag bahandi sa pagmatarong. Bulahan nga kita mopanaw nining yuta. Mahapsay ug ipahilo na ra usab kita sa Ginoo pinaagi sa mga taong iyang gamitan. And I do believe on saying, ang usa ka taong matinabangon sa higayon nga sila usab mga yugtabang, ang Dios usab magpadala kanila ug daghan usab nga mutabang. Ug sinati gayud namo na panahon sa haya ni nanay sa tanang mga asikasuhon namo, gipagaan ug gipasayon usab kami sa Ginoo. Daghan kaayong salamat. And for today's video, dito lang muna. Salamat po sa panonood. Adios!